na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Kinahanglan makita na nako si Mama Krising. Klaro kayo nga niya siya din sa ilawom sa tunnel. Ma! Ma Krising! Oh, unsa man naas unahan? Oh, urag tao ka na nagdagtong sa unahan. Tao gyud ka na. Nagbarog siya. Wa maglihok. Kinsa ka? Ikaw bang anino? Wag siya maglihok. Nagpaingon na siya na ako. Siya kita nga nino. Tabang! Erin! Tabang! Hindi na siya paingon ako. Ayaw! Ayaw ko gasa! Huwa ko isa! Alimo! Ayaw! Ayaw! Madam, wa pa man mabalik si Joel. Gabiin naman lang. Madam, ayag ako biyay din sa kusina. Ginervyos ba akong nagunauna sa nakita na kung anino. Dili na siya makamahay na ako. Ha? Kinsa ang dili makamahay ni mo, madam? Si Joel, ipasidaan ko na siya nga dili musud sa kakahuyan. Madam, kinsa mang gyud ang anino? Wa lagi ko mahibawil, ma. Madam, gabiin na lang. Pero mapagyapon ako magkita sa ila. Wa na. Nakuha na gyud sa anino si Ella. Madam, tabangi ko. Kung doon naman kinahibawaan bahin sa anino, madam, baluoy ka. Sultihi taong ko. Nagtuho ko nga doon na dyan daotang nahitabo nila. Wa lagi ko'y kalibutan bakit anang anino. Wa! Ano ba mabugos ang mo? Pero nagduda kung naa siya sa kakahuyan magtago-tago. Madam, may blueprint ba kining maong mansyon? Kung sa'y blueprint, Plano sa paghimo ini. wa. Dugay na ning maumansyon. Naana ni sa kong pag-abot dinhi. Wilma, hidumdumi ko no. Kung unsa jud ang dapit nga imong nahimutangan. Sa niyang gikidnap ka. Ha? Kung gikidnap ka sa anino, posible nga gikidnap usab niya si Ella o si Tita Krising. Sama ni. Dili ko makalihok. Gigapos ko. Oh, ang anino. Gihap ako sa usa anino. Gigapos ko. Tabang! Tabang! Ella! Magkrising! Ella! Ella, tabang ko. Dili ko makalihok. Magikapusag ko! Dilisip ko makalihok! Tabang ko. Sakit kayo. Ang akong Ingon man sab ko, ma. Sakit kayo kung Pero yung kabala ka, maningkamot ko, nga matangtang ko ining akong gapos. Madam, wala na agmayo. Kung asa pang bahina ining mansyon ang wa na to mataak. O mablihi. Nablihan na nato ang tanan. Pero dako kining maong mansyon, madam. Madam, sulti na lang gud sa tinuod. Ako na ba? Dito na ko sa suot sa akong kwarto. Nya pagbata na ko, dito na ko sa ilawom sa tunnel. Nag-adik-adik ka. Oh, Kana mo'y hustong tuwag. Milaag ka o gabi ang dako maong nakidnap ka. Nahibaw ko kung unsa kakakiat, Wilma. Milaag ka, maong natripan kag adik-adik. wa lagi ko mulaag, madam. Natug na ko ato. Kung dili ka musulis tinod, bahala ka. Hoy, unsa ka na? Unsa giyo kayo mo diha? Kini,
Eric, usaon mo man ang sundang. Eric, manghagis ka? Dili man kamutaban ako. Ako'y mangitag paagi nga magkitaan sa ila. Oh, hala, madam, nga nung nagdamon to siya sundang. Usara ka paagi aron malayo mos peligro. Mulayas mo ini dapita. Oh, madam. Joel? Digid ko makabuhi nga akong gapos. Bisan nun saon akong lugnot. Ela, unsa maning tawhana? Unsa may tuyo niya nato? Og unsa kining dapita? Wa pa ko mahibaw, ma. Kung sa gudihang tumong. Pero ang nasiguro lang nako, naniata sa ilawom sa mansyon. Unsa? Mauna, ma. Naata sa ilawom sa mansyon. O huwag makabati nato dinhi. Gigotom ko. Ganong karon ka malan, Joel? Diyan ka bagikan. Mukhaon ko, madam. Ikaw na diha. Nanay sinukad oh. Dito ka ba sa kakahuyan? Joel, nakita ba nimo ang anino sa kakahuyan? Hinahinaylas pagkaon, Joel. Wa kay kalumba sa kaon. Joel, nandun yung magkamusulti. Muram kag sabog. Ay lang mo pangutana! Nga naman. Daliso na ng utok mo? Nga di na makagandahang pakisultihan? Nangutana raman ko, Joel. Nakita ba nimo ang anino? Kaya nagpakita na sad siya nako. Kinsa man yung anino, madam? Ha? Hoy! Bawa ka sa kong tubag, ara, Joel. Kapila ka ba, ina, nga wa kumahibaw? Naibaw ka! Nakaila ka sa anino. Tungod kay dugay ka nang nagpuyo din sa mansyon. O imposible nga di ka may bawas ng pangitabo din. Gikan kang Aravila o kang Amelia. Wa ko'y katungod nga mo tubag sa imong mapangtara, Joel! Usa ka na sa panugon. Panugon, ha? Ay! Joel, mo ng liog ni Madam Lily! Joel! Natubag na ni Lola Carmila ang uban akong pangutana. Ug ikaw na mo tubag sa uban. Kinsa na si Enrico Valle? Ha? Kinsa? Joel, oy! Joel, buhay ng liog ni Madam ba? Hala, may sulirap ng matang Madam! Kinsa, ha? Ay! Ay! Sabaron! Saron! Madam! Okay ka lang! Ayaw na lamig ilara, madam. Di na musalir ang imong bakak. Naibaw ko, nga kaila mo ka ng Enrico Kirat. Ayaw na ko kaya kagahapon. Nakatog na ni. Nakagawas na sa prisuhan ka ng Enrico. O gusto ko may baw ko kaila sa karon, ha? Unsa? Wa ko'y kasulti ni ubahin, nara. Wa! Madam! Balik dire! Joel! Madam! Joel! Wat ako mahuman mo! Joel, pusag din ako to sa Madam. Nahadlok na siya ni mo. Nahadlok to. Nausamsad ka, oy. Nervyoson mo sa taga-apil ni mo magtanaw, oy. Oh, Saron? Saron. Ikan maron sa taas. Ella! Ella! Doon na yun, nagpalayong misteryo ining mong kwarto. Doon na yun! Gupon ko ang bungbong ining kwartong gigdahan ni Wilma sa una! Humo kining bahin na sa bungbong. Karon ka. Oh, unsaw lamig kang oh, nabuwag ang usa ka bahin sa bungbong. Ay, gamay putahan kini. Ay, sikretong putahan yun. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!